Balik ta diri sa Samang sa Karita, nini mga oras sa mga kapuso, hinanay na nagkadagsa gyud ang mga tao nga miduaw sa lubnganan sa ilahang mga mahal sa kinabuhi nga naa diri gilubong. Kung ato makita po kini nga Samang diri sa ako ang luyo, mo ni siya ang Samang sa mga kani-kanino sa mga katsila nga naa diri sa Dakbayan sa Sugbo, no, gipahiluna. Ato po sa pagsulod nato kaganina, hapsay raman ang sistema nga gipatuman diri sa nasong Samang unya atong gi-check kung doon na ba mga kontrabando kining mga mahait nga hinagiban, mga bino, pero good news kay wala kayo no mo walay ni palusot ni ana. Hinoon doon ay mga gagmayng mga kutsilyo kay gigamit kuno ni siya sa pag hinlo no sa mga nitso apan pwede ra nila na makuha once nga mugawas nila sa Samang. So nini mga oras sa mga kapuso, inanay pagdagsa sa mga tao diri, kining kilid nga bahin, do na kini mo ni siya ang kapilya, diin do na usay ipahigayon o ihalad nga santos nga misa. So diri ang bulog padong sa mga tao nga mutambong sa santos nga misa. Nini mga orasa, nag-ilog na ang kahayag o kangit-ngit. So makita nato ang mga kandila, ang siga sa kandila nga mao'y nag-iwag sa mga nitso dinhi sa Samang sa Karita. So ako pong lakbitan ang security nga gi-provide sa ato ang kapulisan. Dunay nakapwesto dito sa gawas, nasa diri sa sulod sa Karita Cemetery. Unya ang traffic doon na say nagman dito nga mga force multipliers. So mga kapuso, muna ang latest nga sitwasyon diri sa Samang sa Karita. Nako karon diri magbarog dapit sa may Santo Rosario nga bahin. Kining ikaduhang andana sa condominium type nila nga sementeryo. Balik sa inyo dahil sa studio.